Kaya mga tao appointed to die, no? Mga matay lang. Unya ang pulong sa Ginoo, giingon ko na kaninyo, nagprophecy sila. Ya din ang mga dili iya sa Ginoo, 1/3. Ano atong bantayanan ha? O bitaw na giingon sa pulong sa Ginoo nga ang mga tao wa kasabot kay baliwala lang na nila. Kana prophecy na og ang iya sa Ginoo 2/3. Kung bahino na to katulo ang mga iya sa Ginoo ang duha ka bahin na mga matay. Mao gini gingon sa Bible, gibalik-balik na nato nagbasa mo na nga kita nagapadayon ta aron mahiapil ta. Sa 1/3 nga nabilin kay kanang nabilin nga 1/3 gitawag nag-remnant. Ya kanang mga remnant nga iya sa Ginoo, mao na iyang i-purify na. Lio na niya ang atong pagtuo ba. Mga gamay mga pulong diri nga gibaliwala lang sa mga tao. Ingon ni Jesus Christ. Walay usa ka butang nga mga nahisulat sa kasulatan nga walay mahitabo kundi tanan mahitabo bisan pa daw ang that kanang tulpok ba or come kanang gikamahan mahitabo na tanan mo nang giingon heaven and earth shall pass away but my word never yun di gyud na molabay mahitabo gyud na unsa may giingon sa Ginoo mo bitan nang naiyang gingon duha kung tutulo magaisgot siyang ngalan magpatiliwala gyapon siya kay nasayod jud ang Ginoo wabot jud ang panahon tulo na lang duha na lang ang magisgot kay ngano man giprapisi manggod diri mga luya ang mga tao wala mo kabalo nagsige mo kadto atubangan sa simbahan pero wa na daymi pagbati kay ang Ginoo nagbuhat ana kay ang Ginoo nag-appoint og tao nag-appoint siya dito sa kamatayon ug nag-appoint siya dito sa kinabuhi nga walay katapusan. Mga taong pinili ug tinawag niya nga maka-inherit sa wanang gingon eternal life. Kita nagdawat ta kag Kristo Jesus abot anang eternal life. Nya kanato pagdawat ato nang i-serve. Mo-serve gyud ta dita pwede mo bitaw nang gitawag tag servant kay mo-serve good ta. Nya unsaon ta man kay mamatay man ta. Mo nang hinungdan ingon si Jesus Christ ang ulahutay sa walay katapusan maoray maluwas. Maoray maluwas. Ang dili kalahutay nganong di man kalahutay mo nang giingon si Satanas niingon si Jesus Christ the devil is come to kill to steal and to destroy. Mupatay, mukawat ug mulaglag sa kinabuhi sa tao aron dili ka pangalagad sa Ginoo. Mao mo gyud na. Gani siya giingon gani ni Peter nga ang ato dang kaaway murag roaring lion. Nangita na siya og tukbonon. Mo. Siguro ang uban natukob na mo nay magbantay gyud ta. Man ako moingon ninyo kanunay, ha? Nang ginuhapit na mubalik. Ayan o pag nahunan ang Ginoo di mubalik kani adto pa man tani sa wapatan na tao. Di sulat na nga ang ginuapit na mubalik pero tungod sa prophecy kung ang prophecy nga ang Ginoo hapit na mubalik namong puy prophecy nga din moabot ang end pag moabot ang end diya nata nga makita nato ang ato ang pagpangalagad yun sa Ginoo mo na musulti ko niyo na ending ha kay kung dili mo mag-isgot og ending mo na ang tao baliwala lang nila dugay pa bitaw ang panahon mo na ang Israel sa tinuod lang giblind sila sa Ginoo nga di sila kakita sa end nga aron di sila mangandam giblind sila unsa gani nang pagpabungol gidip gipabungol ang ilang dalunggan ngano man aron di sila kasabot sa pulong sa Ginoo nga ang Ginoo nagsulti nga ang Ginoo hapit ang mubalik. Mabitaw na nga mga tao nganong nadato mo. Nganong naglipay lima ibudi sa kalibutan aron di ta mahibaw pagbalik sa Ginoo. Mo na usa ka bantayanan gyud sa usa ka kitwan ng mga lagad sa Ginoo. Kaya pagbalik daw sa anak sa Ginoo walay nasayod. So unsa matong buhaton mo nang nagtuod ta sa pulong sa Ginoo. Mao ni ang pulong sa Ginoo mao ni atong suga, pagkaon, ilimnon o aron kita mabuhi sa kalibutan hangtod pagbalik ni Kristo. Mo na nga din aduna may kamatayon kay appointed man ta. So
atong tun-ani unsaon nato pag-overcome sa kamatayon. Kanang kamatayon ba kanang real ba? Kanang physical death ba? Kanang naa sa mentalyo gidala ba? Kanang giingon naa sa grave. Mao na. Di ba muawit man ta? Nya ang tawo kasabot nya muawit. Unsa iyang giawit? Kanang he conquered the grave. Muto ba mo gikanker niyang grave? Unsa may grave nga iyang gikanker? Sa tinuod lang kanang purisdik unta. Kung ato lang analyzon ba, ang tinuod lang pero unsa ang mga tao wa man kabalo, wa man kasabot. Nganong di man kasabot ang tao? Kay wa man pud gi hatag sa Ginoo ang iyang pagsabot. Si Solomon nangayo gyud understanding. Magunsa man yang pagkakwartahan nga himuon sa leader, presidente, kasagaran mga presidente, mga hari, mga prime minister, mga dato, mga kanang makaya niya nga paliton ng tanan. Mao na, wa gyud ko kitag pobre nga presidente. Mao na ang mga hari. Mao na si Solomon bisan sa iyang pagkadato, usa lang ang gibiliban sa Ginoo niya. Siguro gipili gid siya sa Ginoo. Nga siya nangayog understanding. Mao na nga kita mangayo patag understanding, mo bitaw natong gisguta kung una. Ang tao nga diin nagwander sa iyang understanding. Nagsuri-suri ba ang iyang pagsabot ba? Wa siya kasabot diri. Wa siya kasabot dito, wa siya kasabot dito. Wa man baling-baling na jud sa asa kay wa kasabot. Mao na yang giingon dito ni David, he is in the congregation of death. Nasa sa kongregasyon, nasa sa taliwala sa kamatayon. Unang gingon ni Jesus Christ, in the shadow of death. Darkness, in the shadow of death. Kita mga Gentiles, darkness kita. Sila, dili sila darkness, blind sila, giblind sila sa Ginoo aron kita maapil. Kung maapil ta kay nakakita ta sa light, amo na nang apil tagluwas, dili nato ingnon nga kita giluwas ni Kristo dito sa krusada, dahil basahan na gyud nato na si Kristo wa gyud pakamatay nato. Ang iyang gipakamatyan ang kalibutan, tao sa kalibutan, ang iyang tao, ang iyang tao. Nya, nagpakamatay siya because of grace, because of mercy, because of love. Nakabalo ba mo kinsay gitagaan niya grace, gitagaan niya mercy, gitagaan niya love, iyang gigugma? Oh, wala ko gingon. Nga ang Ginoo ra, mo nang ipankamuti gyud nga unta ang Ginoo gayud. Naluoy, maluoy nato, tagaan ta niya grasya. O bitaw na karon ato ning tun-an. Ingon ni David, nga atong gibasa atong miaging Domingo sa Psalms 102 verse 19 and 20. For he hath looked down from the high of his sanctuary. From heaven did the Lord behold the earth. Kay ang Ginoo daw nagtan-aw dito sa kitasan sa iyahang mga sanctuary, gikan sa langit ngadto sa kalibutan. Mo na karon si Kristo o ang Ginoo nagtan-aw kung si Kristo. Mo na si Kristo tuwa siya sa wala nga at tuo nga kamot sa Ginoo sa trono sa tuo sa kamot sa Ginoo. Abi naman sa iyang giadto dito. Gisulti mo po ni Pablo, nag-intercede siya sa Amahan. Kuwan siya ba kanang naghangyo siya ba nakita imbles. Kita panalinginan, panaligdan katong gikuan sa Amahan nga gipromise nga mga covenant. Mo na hangyo gyud ni Jesus Christ. Wala nagsuri-suri si Jesus Christ dito, wala siya natulog, wala siya kundi nag-intercede gyud siya. Aron kita gyud makalahutay nga ang Amahan mo tabang nato. Maluoy nato, may gugma nato. Mo na yang giingon ni sa mga disipulo nga ang Ginoo na higugma ni atong nahigugma kaniya. Wala niya higugma ng tao, ang nahigugma lang niya kaklaro ang usa lang na kabisikulo pero dili na pwede na to ipakagamay. Pulong ko na sa Ginoo. Mo na inungdan daghang kay wali pero di wali kabalo. Diwali ang mga gugma pero wa sila kabalo, wa niya lang diwali kung kinsay gigugma. Mo na kung gibadlong mo, mo na giingon sa Revelation, whom I rebuke because I love. Whom I love
I rebuke. Muna. Tungod kay atong gigugma siya, ato gyud siya madlungon. Muna kinipulong karon sa Ginoo nga giingon ni David nga siya tuwa sa langit nagtan-aw sa mga kasimbahanan diri sa kalibutan nga matud pa sa verse 20, to hear the groaning of the prisoner, to loose those that are appointed to death. Aron pagawas anang mga taong gi-appoint sa kamatayon. Mo nang mingon ang mga tao appointed man ta. Yun, mamatay kita. Pero ang gianhi sa Ginoo aron kita luwason sa kamatayon. Mo na iyang gingon dinhi nga matud pa ni Salmista David, aron tong buhi ang tong mga gi-appoint to death. Kisa may gi-appoint to death ang tao once appointed to death. But after that, mo na gingon, but after that, judgment. Anong paghukom? Baliwala lang nga after that. Kung mamatay ka after that, judgment. Which is ang Hebrews, nagingon sa 10:27, but a certain fearful, looking for judgment. Mo nang gingon, apan ang klaro natong kahadlukan, kanang judgment. And matod pa niya, fiery indignation which shall devour of the adversary. Nga mao kanay muot sa mga kaaway sa Ginoo. Nya mingo ka lang after the judgment. Usa man ang judgment day? Maluwas day kana. Gangtihan day kana. Muna wayat aom sulti ni mo na hinungdan ang mga tao di maning kamot sa pangalagad sa Ginoo. Magpaabot lang, hinuon, wa pa na hitabo. Pero pag-abot ana, ang Biblia nag-ingon, fiery indignation na. That is a kuyaw na nga kasakitan, kapaitan. Muna niya itong overcome ha karon. Panikamot mo maka-overcome kay giprapisira ba? 2/3 ang mga Kristohanon nakailag Ginoo 2/3. Ang 1/3 ana mabilin kay gitawag na remnant nya i-purify gyud siya. Muplio na sa pulong. Kung dili ka maputloy sa pulong, sulayon ka sa pulong, baka ng mga pulong nga imong nadunggam, tistingan ka. Kung imo ba ng tuhuan, ug tumanon, ug mubarog bagyo ka. Mo bitaw ng importante nga din. Aduna kitay knowledge. Mo nang niingon siya atong unang, my people are destroyed because lack of knowledge. Nagwa kay knowledge hantod karon. Magsige la kag simba. Mo bisan nang kinsa katoy mahibaw sa kamaturan, mao ra toy maluwas. Nya kabaw mo sa kamaturan, unsay tinuod pagsimba. Muna musulti gyud ko kay naisulat ni. Halos na hapit na ako ni maurot ug basa ning Bible. 1 Peter chapter 5 verse 10. Doon na sa gingon, dili ni nato mabaliwala kay mao ni ang gihimo sa Ginoo dinhi. Kanang grasya. Nahimo ng disgrasya sa mga tao. Kanang bautismo, nagtuo siguro mo kanang bautismo, maluwas na mo. Sa diya nga ikaw gibautismo aningon pa ni Jesus Christ. Gilubong ka na. Ang problema lang kung nabanhaw, baka gwa nabanhaw. Kung nabanhaw ka, new life ka. Kung wa kay new life, wa ka gyud mabanhaw. Kanang gibautismuhan, remember kanang gibautismuhan, gilubong na, meaning nga patay ka, namatay ka sa sala. Kinahanglan mabanhaw ka kay namatay ka sa sala. Kung di ka mabanhaw, di ka magbago, o di ka kasud sa langit. Except a man be born again. Mao ginay giingon niya. Mo na kanang 1 Peter chapter 5, dili na to ni baliwala na. Verse 10. But the God of all grace, who hath called us into His eternal glory by Christ Jesus, after that ye have suffered a while, make you perfect, establish, strengthen, settle you. Tanawa. Ang grasya daw sa Ginoo, kanang tanang grasya sa Ginoo,
Mao kana ang pagtawag kanimo ngadto sa eternal glory. Eternal life, eternal glory, eternal righteousness, di man ni kabog crown ha. Mo na yang gingon dinhi. Pinaagi kang Hesukristo gitawag ta tungod sa grasya sa Ginoo. After that, ye have suffered, human ana, ingon nga, ikaw nag-amtos ba mo sa inyong pagkakristohanon? Ako nag-amtos man ko, ba mo nahibaw? Nag-amtos ko ini kalipay sa kalibutan, nga di ko pwede mo apil-apil. Nga mo apil man ko. Nga naman ko'y Ginoo nga akong gialagaran. Wa man ko nang alaga dito kalibutan na mo apil ko ana. Kung unsay, wa ko nag-compromise, wa ko nag-conform. Nag-renew ko sa kong kagalingon diya sa Ginoo kay gusto ko ma-born again kay ang tinuod church is the church of the firstborn. Kanang firstborn, kanang unang nga tao di sa tibok kalibutan ba? Daga may mga Kristohano kung kinsa tong unang nga tao mo to the church of the firstborn. Ang simbahan sa mga taong una na tao di sa kalibutan. Kinsa tong mga Kristohano nahimong bag-o new life, nahimong new life. Mo na iyang gingon. Mo na iyang gingon. Kanang inyong pagantos gamay lang na nga wag yung ka nagpadani ining kalibutan, naglipay-lipay, naningkamot yung ka pangalagad sa Ginoo. Maningkamot ba? Kay, sabi ni mo ang kalawasan na to, lisod. Mao nang ningon si Jesus Christ, kay na may pangutanag, gagan ba'y maluwas? Tubag ba din ni Kristo? Dagan! Wala. Ningon ba si Kristo? Gamay ra! Wala. Wala siya ningon. Ano siyang gingon? Paningkamuti! Kay nga nun, daghay na ningo apan dili kahimo. Nya mingon ka lang paglingkod mo sa simbahan luwas na na. Mo na usahay ang mga Kristohanon ba nagsalig. Hapit na mo balik ang Ginoo. Mo na ako mingon ko pag serious mo. Naningkamot jud mo. Kaya ko naningkamot man ko sa kong kaluwasan dili man sa inyo ha. Nagwali lang ko. Sa kamatuoran aron kamo mahimo maningkamot pod. Gani kami mga steward. Muna gingon ni Jesus Christ ginana ng steward magatudlo gyud siya sa iyang mga sakop nga mahimong faithful. O muna ako gitudlo kanang kinahanglan mag faithful din mo sa Ginoo. Labi na hapit na mo balik ang Ginoo, wa lang ninyo damha. Mulupad lang gani ng mga eroplano. Mao na. Yung sa man nato nabi. Pero mo nang gingon overcome sa nato ning kamatayon. Pero di ta mahadlok ana kay kanang manlupad na ng eroplano. O wa ba mo kadungog nga Pakistan ron sugod na pud gira, Iran versus Pakistan. Magsige na nagsugod-sugod, katay-katay na, di na namuundang. Prophecy manggod na. Nga kita sa nato mga Kristohanon sa man yung buhaton, andam na mo. Gisultihan na mo sa mga magwawali nga ngunana pagpangandam. Walay nagsultihan na gawas ang Ginoo. Mo ni akong Ginoo mangandam dito. Doon na tayo pangandamon, sultihan sa mo sa pagpangandam ang sao nato nga di ta makuyawan inig abot sa gira. Kay daay provision sa Ginoo nga gisulat diri. Mga pangutano nimo ng mga pasto, wa sila kabalo kung sa inyong buhat lang. Ilang isulti rapture lang. Which is dili na mahitabo. Kay kanang rapture maura na ang pagbalhin nato dito sa yuta niya sa Mount of Olive maura gina put upon sa tewa man tayo sakyanan. Clouds. Talunta niya. Pero after the great tribulation mo na karon ato isgutan ning kamatayon. Nga matod pa niya. Nga ato nabasahan diri nga kita mahimong perfect, established, strengthened, and settled. Nganong mahimo man tang perfect? Kaya di man pwede makasulod ang dili perfecto kay ang atong aman mao bitan na niyo sa be perfect because your Father in heaven is perfect. Be holy. For your Father in heaven is holy. Kanang perfect, bulato na kanang holy. Iyan na sa Ginoo. Sao man yung pagkahuli niya, di kahingpit. Mo bitaw nang kinahanglan makumpleto ta. Unsay gingon ni Pablo sa Philippians 1:6, being confidence. Ingon nga ikaw kumpiyansa ka sa mong pagkakristohanon. Matod pa niya, be complete until the coming of Jesus Christ. Magkumpleto ta, di ta pwede kulang. Inoon di nato ni mahurot ang pulong sa Ginoo, pero dunay usa ka butang nga giingon sa Ginoo nga kanit tanang pulong nahang sa usa lang ka butang. Unsa man? Tulagad.
Higugma ang Ginoo. Di ba? Tanan mga sugo nga wa pa nimo nabasahan, natuman na nimo. Ang pagigugma lang sa pagtuman nimo ini. Di gyud kakatuman bisag daghan nimong nabasahan kung wa ka nahigugma sa Ginoo. Yung sa mga pagigugma sa Ginoo, kabalo mo. O na usa ka butang nga atong gitun-an ganang pagigugma sa Ginoo, hibuok imong kalag kusog kunahon kasing-kasing. Panahon sa Domingo, kanang adlaw sa Domingo yan sa Ginoo, that time that ipakita nimo ang love. Mo na gitawag og kanang testing ba sa imuha kung nahigugma ka sa Ginoo, daw ipakita daw be. Kung imo bang tumano ng gihatag nga adlaw nga ikaw mupahulay kung tinud kay iya sa Ginoo, kinahanglan mupahulay ka diya sa Ginoo aron i-bless ka. Awa na ko nagkinahanglan na kay ngano man amo ko daghang kwarta mo na. Ang gingon sa Ginoo, adi ka kaalagad sa duhay agalon. Mo ni ang gingon dinhi. Namatod pa kinahanglan mahimot tang establish. May strengthen ta kay moabot gani mga pagsulay, wa mo kabalo. Nagsige mo simba di ako, amo ko kabalo nga kamo nagsige simba pero inyo kasing-kasing di ay wala na diya ang gitawag og kalig-on. Wala na diya gitawag ang gugma nimo sa Ginoo, wala na diya gitawag ang willingness, ang faithfulness, ang sincerity, ang seriousness. Naaba diya. Muna, makita lang na kung tinuod ka na higugma sa Ginoo, usa lang kabutang makita ang tanan nga gisugo sa Ginoo kung ikaw na higugma sa Ginoo. Muna inungdan ang tao mamatay. Ngano man sa may inungdan? Ngano man kita gi-appoint nga mamatay? Balik ko na pud ni nato kining nahisulat sa Genesis. Nga matod pa niya dinhi sa Genesis chapter 3 verse 10. Gani sa antod ni sa 24 pero ato lang ning i-summarize lang nato ni gagmay-gagmayon lang nato kay moabot tag alas 2 sa hapon siguro kay o mo ni alas 3 chapter 3 ingon pa niya dinhi, the serpent was more subtle than any beast of the field which the Lord God hath made, and he said unto the woman, yes, that God said, ye shall not eat of it, the tree of the garden. And the woman said unto the serpent, we may eat of the fruit of the trees of the garden, but of the fruit of the tree which is in the midst of the garden, God said, ye shall not eat of it, neither shall ye touch it, lest ye die. Muna atong gibasa atong miaging Domingo ha. Isdutan na nato na basi kag mamatay. O dili day ngon basi, sigurado kang mamatay ngon ang Ginoo, pero si Satanas sa iyang gisultirisonan. Aba na yang gingon dili ka dayon diya mamatay mo na mga tao dugay pa mamatay. Bisag nakasala, bisag pag nasupat, di gyapon ka mamatay, pero mamatay ka. Mao bitay nungdan sa verse 16, iambak nato diri sa verse 16. Sa 15, sa 14 usa. And the Lord God said unto serpent, because thou hast done this, thou art cursed above all cattle, and above every beast of the field. Upon thy belly shalt thou go, and thus shalt thou eat all the days of thy life. Tunglo ni, sabitin lang ni. May gani, dili ta bitin. Kay kung may mo tang bitin, yuta atong kaunon. Muna ang mga bitin, yuta ang kaunon. Nganong mananap man? Ang mananap, yuta man na, di ba? Das man na. Muna nga iyang gingon din mamatay ka diya dayon. Gi-curse man good. Kanang curse is death man na. Unya, matod pa niya din sa 16. Ang bakta, sa babae ha, unsay curse. And the woman, he said, I will greatly multiply thy sorrows and thy conception. In sorrows thou shalt bring forth children, and thy desire shall be to thy husband, and he shall roll over. Upat kabuk ang tunglo sa babae. Remember na, sa babae, upat kabuk. Una yang gingon, mag-uol yun na siya. Kanunay mo na mag-uol, walay bugas, kanunay, kung wala, tanan, wala di sa balay, guol. Mo na nga, ang babae, mo na nag-antos sa balay.
Bisag giingnan siya, sila ang kahayag. Pero sa tinuod lang, sila gud nagpas-an ng problema sa balay. Kaya mo man gingon sa Ginoo, kang iba, unya, anday conception. Sa ilang pagpanganak, guol na sila. Kay 9 months pa. Mag-guol na sila, gusto na ta sila makagawas anak, pero sa unta man, ngun anak man gyud. Mo na ang tunglo sa Ginoo sa babae. Ug matod pa niya dinhi, in sorrows thou shalt bring forth children. Sa kagulanan, ilahang buhiyon ilang mga anak. Mo na mangita sila sa ipakaon sa mga anak. Salamat lang yun itong mga tao nga din na ay pangita o kanang mga babae nga ang ilang amahan dato daan. O kaya di na maproblema. Pero katong wala. Katong mga iya sa Ginoo sa tinuod lang ang mga iya sa Ginoo pobre man gyud na. Sabi mo si Kristo wala siya niani sa mga dato klaro kay na ang iyang giani mga pobre. The poor and the needy. Di lang mudawat ang dato ana nga sila giani. Wala sila giani oy. Sa tinuod lang wa sila gianhi. Mo na kung ikaw dato nakahinumdum nga pulong sa Ginoo, dama po'y gisulti sa mga dato. Wa man nagdili ang Ginoo sa dato. Gani katong dato, nganong nahitabo ang istorya nga si din ang dato og ang Ginoo, the young rich man. Nganong nahitabo man to diri? Because ang dato nakasabay kang Kristo Jesus. Nagsabay lang ba nagsabay? Nya kay katong dato kay balo nga si Kristo Jesus. Nagtudlo og kinabuhi. Nga walay katapusan. Patong ning nangutana lang siya. Pero kung imong basahon ang pulong sa Ginoo, ang iyag yung gianhi, mga pobre. Okay? Unsa pa may kinahanglan sa mga dato Ginoo? Wa naman sila nagkinahanglan ng mga Ginoo, mga sugo sa Ginoo, nga naa naman sila. Mo bitaw nang giingon ni Solomon, oy kanang inyong mga kwarta, answer na sa tanan ninyong gusto. Money is answer of all, is the defense. Sama po sa pulong is the excellent lang. Ang pulong sa Ginoo, excellent defense. Kuyaw kayo nga, depensa yun ng pulong sa Ginoo. Kay bisan pang kamatayon, na depensahan ka. Kay ikaw, appointed man ka once to die. Yan, sao naman na. Umuna nga din. Muna hinungdan nga nagaingon siya sa babae, ang ikatulo nga iyahang tunglo, mag-desire siya sa iyang bana. Bana ba? Labi na kung maminyo ka, bana ra yun ang imuhang i-desire. Kung mawai mong bana, kung magbinuay mong bana, puro maglagot, lagot, lagot. Muna ang suro kanunay na sa bana. Uya, kung ang babae makapinyo og bana, murul yun na ang bana. Mumupan ba? Mudaog-daog yun na. Jackpot lang yun ang asawa nga kung ang asawa mo ay murul sa Balimalay, ma-under nilang babae, ang under nilang lalaki. Pero maog yun na kasagara ang babae gipangkulata. Muna yung gingon ang ikaupat. Tunglo na tunglo. Sa kang Adam, or kang Adam, sa verse 17, and unto Adam he said, because thou hast hearkened unto the voice of thy wife, and hast eaten of the tree of which I commanded thee, saying, thou shalt not eat of it, cursed is the ground for thy sake. In sorrow thou eat of it all the days of thy life. Pagkuyaw kayo ha. All the days of thy life, hantod sa imuhang kinabuhi, magkaon yung kagkaguol. Muna mga pobre magigisgutan sa Ginoo diri. Kanang mga gikinahanglan ba sa tinuod lang ang Old Testament nagsulti gyud nga si ang Ginoo ni anhi diri for the needy and the poor. Muna nga kita gani ningon gani ang Old Testament, gituyo man nga mapobre ka aron makaila ka Ginoo. Yang sa mga pobre di makaila Ginoo, wa mo nagkinahanglan og Ginoo. Ano sa man niyo kinahanglan ng Ginoo kanang grabe na. Mayra mong naamoy kwarta kay kuwan pa na imuhang kinabuhi, ma-preserve pa na. Pero kung kanang kwarta dili na makakaya na imong kinabuhi, kay ano man, appointed man gyud ta, gi-curse man gyud ta, mao bitaw na nga importante. Kay balog gyud ta kung unsa nang curse. Nga matod pa mo na giingon dito kung atong sabton gayud ning Genesis chapter 3. That lest ye die. Kay ngano man, ma-curse man ka. Sa 19, matod pa kang Adam,
In the sweet of thy feast shall thou eat bread, till thou return into the ground, for out of it was thou taken, for dust thou art, unto the dust shall thou return. O muna ang tao. Nga din, ikaw mabuhi, hangtod magpatulo ka sa imong singot. Mabuhi ka. Kung dili ka magpatulo singot, di ka gyud mabuhi. Ang pobre na yung gingon na. Abi mo ka ng mga dato, sa tinuod lang, manang gingon, ang Ginoo mong ginaghatag og skill ana nila, talent, knowledge, nga sila mahimong dato. Nga kita kay wa man tay skill, wa man ta nang eskwela, kamo nang eskwela mo, wa man pud mo talent, igo raman mo ni graduate. Nagsalig lang mo, mayor raman mo pagabot dito sa inyong trabawan, gitudluan mo, mao ninyong trabaho no. Pero wa gid mo talent sama anang mga gitawag og mga singer, mga talent nga mga sama anang mga attorney nga mubaliktad og mga ano ba. Una nangadato sila. Mo bitaw nang nagbadlong si Solomon nga undangan na inyong kaugalingong pagkadato. Undangon daw na kay dili na pwede sa Ginoo na si Solomon nakasulti na kay ngano ang dato man gud si Solomon. Unya gusto pa siya magpakadato mo nang nakaingon sa undangan na ninyo kay Ginoo di gyud musugot ana. Mo na ang mga tunglo sa lalaki. Ang tunglo sa lalaki mabuhi gyud siya, hangtod magpatulo siya sa tibuok niyang kinabuhi. Kay nga naman, tungod kay ikaw gikan sa yuta. Unya ang yuta, mubalik gayon sa yuta. Kay gikuha ramang gud ang tao. Mo nang appointed gyud ta mamatay kay yuta ramang ta. Mo na usa ka butang nga din mamatay ang tao niya. Ubir kamot na kay daghay nagtudlo, gitudlo. Atong una pa kang Moses, giingnan si Moses. Sulti na sila nga din heaven and earth is a witness that I will shift life and death. Life is blessing, death is curse. Muna, nga din, it shall die, ye shall die. Sa diya nga mo eat ka anang fruits. Mamatay ka diya dayon. But ang Satanas, si Satanas, muna akong gingon ninyo, gibaliktad, gipervert, you shall surely not. Dili ka dayon sigurado dihang mamatay. Mao nang edad pa si Adan og 900. Mo bitaw na yang gingon diri sa verse 17. May tungod kang Adam. Nga matod pa niya, "Anam to Adam," he said, "because thou hast hearkened into the voice of thy wife." So, si Adan, usa lang kabutang ang iyang nasad-an niya kay ngano man naminaw man sa siyang asawa, usahay kining bana maminaw sa iyang asawa about sa Ginoo. Mga Kristohan dapat mga asawa dili ginamusulti about anang mga plano sa Ginoo kay ang lalaki gyud gani di gani pawalihon ng babae kay ngano man kinsa man una nakasala daw ingon ni Pablo gyud mismo kaklaro ana nganong pailumon ang babae kay ngano man kinsa man una nakasala ingon ni Pablo di ba ang babae. So dili na pa siya pawalihon, pasultihon. Di na siya ipalid, maglid kay ngano man ang babae, ang lalaki is the head of his wife. Head yun na siya. Mo na gingon kung ikaw Kristohanon, mo na number 1 nga knowledge nga ang husband is a head. Unya ang usa ka Kristohano nga babae is submit to your husband region. Unya ang mga children is obey your parents and the Lord. Mo na ang knowledge sa usa ka Kristohano nga panimalay. Kung di ka kabaloan na, kung imo nang i-reject, mo nang gingon, i-reject ko ka sa Ginoo puhon. Kung di man kami reject karon kay not surely die pa man, pero kanang gi-prophecy nga, muabot yun ang kamatayon, mo na nga usa ka butang, nga din dili ginato na matag-an. Mo na, sa 19, ang tunglo sa laki, kay maminaw man sa babae, mo na usay ako, mahadlok yun ko nga din, ang tingog dili ba babae. Ya, okay lang kung ang asawa nimo mo ay gidot-dot yun sa Ginoo. Muna ako, sultihan ta mo, sa akong pagkaulit tao, daghan ko experience. Muna ang pastor, dili na ingon bright experience ba, diya sa Ginoo, kung giunsa niya pagsalig, pagtuo sa mga pulong sa Ginoo. Mo bitaw na, tanan mga pulong sa Ginoo nga ako nabasahan. Ako nang gisaligan. Kung nakaagi man kong kamatayon, hapit ko mamatay, nakaagi po kung hapit ko mapatay. Nakagi po kung hapit ko magpakamatay. Tungod sa Ginoo, wala, madayon. Inumduman ako dito ko sa tagong, gibalik ko na ninyo.
Pero ting sa kasuko nako kay ang akong kalaban manggukod yun kay pamatyon mi. So diya nga di isukol mi nailog na mo ilang armat. Nakagunit ko armat di gigukod yun ako siya bisag asa. Na corner siya sa usa ka kwarto. Natumba siya bunalang tanang kong ulo na una nako pero ni santok sa kuha nga din kay nakabas ka maguko. Daw siyang nag-feel mo nang nakaingon ko sa Ginoo. Salamat jud nga wa gyud ako nabunal dito. Sa ako tong kasuko. Gigukod na ko gid siya. Mo na nakaingon jud ko kung wa pa ko'y Ginoo. Mo na sultihan ta mo tanan akong gipangayo sa Ginoo natubag. Napayo sa akong gipangayo kung kini tinuod og gihatag sa Ginoo. Kung will niya ihatag ni, kung dili will niya di niya ihatag. Ako ra na isulti ninyo po sunod mga bulan siguro. Mo na yang gingon dinhi sa Genesis chapter 2 verse 7. And the Lord God formed a man in the dust of the ground and breathed into his nostril the breath of life, and man became a living soul. Ato ni pasabto na ikaw gibuhat gikan daw sa abog usaray gibuhat pero musanay mangyud na. Mao bitaw na nga si Eva is the mother of all living. Kay mga anak mingon sa kinsa may una? Lalaki o babae? Nya, kinsa may nanganak sa lalaki o mauro sa anak kung kinsay una itlog o manok. Sa tinuod lang ayon na hunahunaan basta ang unang gibuhat o gani ang lalaki ang babae dili das. Ang babae ang lalaki lang gikan sa das. Kaya ang babae gikuha ra man sa gusto. So therefore ang mga tao muna iyang gingon, ang Ginoo nag-form og tao of the dust of the ground. Nya iyang huipan ang ilong. Muna aduna nay ginanhawa ang tawag anang tao is became a living soul. Buhi ka nga kalag. Diri sa kalibutan, doon na kay kalag. Kay kung wala pa ka huipe, wa pa kay life, dili ka living soul, dead soul, sama ng mga naa sa menteryo ron. They are dead soul. Kaya nga naman, nawala ang gininhawa or hangin nga huyok o gihatag sa mga tao sa Ginoo. Mo bitaw nang si Solomon ningon sa Ecclesiastes chapter 12 verse 7 siguro to. Unya ang tao mo return to dust and the spirit of breath mo return yun na dito sa langit. Ang imo lang gininhawa mo balik sa langit pero mo kalag nagwait na kay mao na ang mo suffer sa eternal mga punishment or everlasting. Pero mo na ako gingon nga din panikamuti nga kana imong living soul dili na tinumlo. Mo na yang gingon sa Ecclesiastes chapter 12. Then shall the dust return to the earth as it was, and the spirit shall return into God who gave it. Muna nga, ayaw ko ina kung ang tao mamatay, tuwa na sa langit. Ang imo lang gininhawa, tuwa sa langit. Ang imong lawas, ang pangutana diya ang lawas nimo. Asa man padulong, mo return sa nya kay ikaw, wa na may lawas. So, ang imong kalag, naunsa naman to? Dead soul. Patay nga kalag na. Ingon pa ni David sa Psalm 104 verse 29, thou hidest thy face, they are troubled, and takest away their breath, they die, and return to their dust. Tanawa. Kung taguan nimo imong naong, magkagubot yun. Muna ha kamo, dili man ingon nga kamo ni tago sa Ginoo, ang Ginoo mo tago ninyo, labi na dili na mo mag-meditate, labi na kung dili mo mag-pray sa Ginoo. Ang Ginoo, ang iyang naong nga nagtan-aw nimo imbis magtabang nimo, gihide niya. Unsa pa may tan-aw nimo nga wa naman ka nag-ilag Ginoo, wa na ka nag-glorify, wala na kay kalipay sa Ginoo, mo tan-aw pa rin ang Ginoo nimo. Mo nang mo i-hide niya ihang matod pa niya ang ihang mata, yang naong. Unya, ang may tabo daw ingon ni David, wabot ang trouble. Diyan ako, nakay trouble. Therefore, nagtago o gitaguan sa Ginoo ang naong niya aron pagtan-aw nimo. Unya, kung kwaong gani niya ang imuhang gininhawa, mamatay ka, niya mubalik na ka sa das. Kung kwaon na, kung kwaon.
Di man mo ang Ginoo ba? Ang problema lang kay natrubo lang ka. Abi nun sa tinuod lang ang mukuha sa imong kinabuhi si Satanas. By temptation ba? Mo bitaw na kung ikaw mo nang ningon siya, count it all joy when you fall into diverse temptation. Kung naanagani kay kalain-lain mga pagsulay, ipala na sa tumang kalipay-lipay lang, ayaw lang kasuko, ayaw lang panimalus, ayaw lang pangaway, ayaw lang kadiskare, ayaw lang undang, pangalagad. Padayon lang. Temptasyon raman ha. Nga din aron ikaw dili makapadayon pag pangalagad sa Ginoo kay usa man kabutang God, kanang tao nang alagad sa Ginoo mao na mga tao mga obedience nagtuman. Unya kung madalas sila sa temptasyon ni Satanas, kung matrubol ka, mo na sa diyan nga kung ang pagsulay daw moabot nimo because kay nangibog man ka ingon ni Santiago because of lust, na tempted ka unya kanang imong sala, kanang imong temptasyon ni nag-conceive na og ganang nanganak na og sala. Nakasala ka, mabuntis daw na. Kanang imong sala daw nga imong gibuhat, mo conceive na nga mabuntis ba, manganak na o kamatayon. Mo nang tao mamatay, mo nang matrubol jud siya. Mo bitaw ang importante nga din kita. Mahibaw kita anang about nganong ang tao mamatay. Nya unsa to pag overcome ini nga wa man ta kabalo nganong mamatay ta. Ecclesiastes chapter 3 verse 20 ingon pa ni Solomon. All go into one place. All are of the dust, and all turn to the dust again. Mo na appointed ka. Tanan jud, tanan. Muadto na sa usa ka lugar lang. Nga matod pa niya. Dust. Kay ngano man kita man gyud gikuha gikan sa dust. Mo na ang curse. The curse of man is until he return into the dust. Ang tunglog yun sa tao, hangtod mo balik siya sa dust. Nyamingon ka katong mga propita, nabalik man to sa dust. Ay, napangutan na, maubitaw na naipulong gingon sa Deuteronomy chapter 28 verse 28. Secret things belongs to God. Unya, ingon pa ni Apostol Pablo, nga giprapisi na daan, nga si Apostol Pablo is the last apostle, nga iyahang ihalad yang kagalingon. Naman na, mo nang makaingon ta, sa ato pa kadtong mga propeta nagpakamatay to aron pagsangyaw lang sa pulong sa Ginoo. Mo na ang pulong sa Ginoo, kung musulti daw kag kamatuoran, patyon ka mo na si Kristo. Ya si Apostol Pablo samtang nagsulti kamatuoran daw siya, daghan hinon siya kaaway. Mo na ang tao sultiag kamatuoran masuko. O kamo basing da suko mo. Wa na ko'y mahimo mo nang gingong kumundan ng tao pagpangalagad, wag gyud ko'y mahimo basta kung nanikamot ko kaya na ako ang gi-strive matong gingon na Apostol Pablo kung di ko muwali alaot ko. Mo sad na kung di na ko ni iwali, gitagaan kog knowledge sa Ginoo about ini, understanding ini. Sa tinuod lang di man ko kasabot ini atong unang panahon. Mo na kung ngalagad ko sa Ginoo, nagfasting ko, diha na gihatag na ang pagsabot, makahilak na ko kung mabasa. Sa tinuod lang kada basa na ko dili maghilak ko. Makahilag ko, di lang mo kita kay naman ko sa balay. Pero sultihan tamo, tinuod na kung gingon ninyo. Muna ka ng curse sa babae, upat yun nakabuk. Sa laki, duha lang. Muna ang Genesis. Sa chapter 3:19, mao ka na ang tunglo sa usa ka lalaki. Nga din, maghagog din na siya, hangtod. Magpatulo sa iyang singot. Sa iyang kinabuhi niya, mamatay siya. Muna, wa ba mo singta sa inyong panarbaho? Sa araw ng baktas-baktas ninyo, wa mo singta na. Nga naman, kay diha man ta mabuhi pagpatulo sa singot. Hantod ta mo return, pero ayaw gyud tuguti nga din ikaw appointed to death. Kay ingon ni David, nagingon siya dito nga, naa siya sa langit na minaw kung kinsa tong naghangyo. Nag-groan ba? Nag-groan. Ayaw po din na nga, appointed ko, gusto di ka. Kabaw ba ka unsay date dili sa Biblia? Curse. Gisit na niya curse. Death and life. Life is blessing. Mo bita ang tinuod yun, blessing sa tao is life of peace. Tinuod na ako, naano ko'y blessing sa Ginoo kay wala naman ko'y kagulanan. Bisan kaning mo gira ni kung ato gumunaw naon no,
Ako nagtanaw gyud ko sa YouTube no. Wa naguwing na taguwing. To kanang gitawag og grabe ba abot dito sa grabe. Ayo ko ing namundang na. Kinsa maka paundang dayan ng girabe. Oh. Nanay katulo. Una Ukraine, sunod ikwan. Israel. Sunod ikatulo na Iran and Pakistan. Unsa pa ka ang atong ipaabot kining China kay padung gyud sa to na Pinoy gyud ta Pilipinas gyud ta. Pag kita na gani targeton, that is the beginning of sorrow. Muna parikamutan nato nga di kita gayud. Pag abot ana kay kamatayon man gyud na ang idulot ana ang gitawag og gira. Lani man ka maigo ka sa bala o di man ka maigo sa bala. Asa pa man ka mangita og pagkaon, kay bisag ka ng kwarta di naman na magamit kay manira man gyud manibat man ang mga kwarta kung asa na padulong. Nyawa na manindaw sa unang nimo o kanang mangilog tag mga kan o kas alang. Pero unsa may ato ang buhaton jud? Mo bitaw na nga naatay Ginoo nga naghatag og provision gisulat niya ang tanan. Mo bitaw na atong hisgutan ning gitawag og aning kamatayon kinahanglan overcome nato ni. Ingon pa ni Job sa chapter 10 verse 9. Remember I visit thee that thou hast made me as a clay, and wilt thou bring me into the dust again. Manang ningon si Job, hinumdumi ako naghangyo nimo. Nga ako imong gibuhat sama sa clay lang clay. And wilt thou bring me into the dust. Ang tao gingon sa Bible, una dust, ikaduha clay, ikatulo kanang as. Sa inang as, abog ba abog. Oh, ay dili abog. Lahi ng abog, lahi pud ng abog. Ang abog walay G, ang abog na ay G. Ground man good abog. Abog ka lang sa yuta. Ang abo murag gingon wala na G kay ngano man. Murag abula ka ba kanang gikrimit? Kita na mo og abo sa gikrimit. Muna na ang tao, di ba? Pag krimit, abo na lang. O muna na ang tao. Pero kini iyang gingon, kli. Ingon pa ni Job, sama sa lapokon. O lahi po ng lapok, kli. And wilt thou bring me into the dust again. Nya, sa diya nga ikaw, nga matoy paghibuhat ko nimo nga lapokon o himo kong dalon ng yapon ngadto sa abog. Job chapter 34 verse 15. All flesh shall perish together, and man shall turn again into the dust. O mo na appointed yun ta, mo turn yun ta into the dust kay gitulungan ta. Psalms 103 13 and 14 ingon pa ni David, like as a father pitied maluoy his children, so the Lord pitied them that fear him. Ingon daw kuno ni David ang atong Ginoo, maluoy sa mag-amahan, maluoy. Kag kinsa man siya maluoy sa mga tao, dili oy. That fear them o fear him. Kinsa tong nahadlok niya mo tiyang kaluyan. Ug wa ka nahadlok, sigurado ka nahadlok sa Ginoo? No, hindi man ka mahadlok sa Ginoo karon kay wa pa magipakita ang kabangi sa Ginoo. Prophecy man na mo bitaw na naapata sa grace, naapata sa mercy, naapata sa love of God. Di ginamawala ang gugma sa Ginoo sa tanan tao mo duol niya. Pero katuwa ni duol kay wa na hadlok. Mo nang wala gyud ningon si Solomon nga din, I love them those who love me. Ingon pa daw sa Ginoo. Gigugma niya tong mga nahigugman ako. Kung wa ka nahigugma, yo kung nga ikaw kuno iya sa Ginoo, kung wa ka lang nahigugma. Mo bitaw na ang ato ang bulat niya sa Ginoo is to love the Lord with all your heart. Ingon pa sa 14 verse 14 chapter 133 sa Psalms. For he knoweth our frame, he remembereth that we are dust. Mo na ang pulong ni David nga sa diya nga makasala siya, daghang may sala si David. No, daghang kay siya ipangbuhat about anang magtiayon, about anang minyo-minyo mo nang way kaso nang kinsa na imong giminyoan, wa ba mo gikasal ba mo sa atubangan sa Ginoo, wala na case sa Ginoo kay kung ino na nimo na case ngano man si Solomon, ngano man si David, ngano man si Jacob. O dili gusto ni Jacob kay si Jacob ang gusto ni Jacob si Rachel, si Rachel.
Pero ang gihatag ni Laban is si Juan, Rebecca, mo na nga ayaw mo pag nahunaan ang inyong sitwasyon karon kung kinsa ni mong partner aslo nga naa kay kalinaw nga niduol ka sa Ginoo kay ang tinuod ng alagad sa Ginoo is peace. Nahimo kang Kristiyano wa kay kalinaw, trouble ka, na problema lang ka, naa pa kay manggoy pangandoy sa kinabuhi. Mo nang matrubol ka kundi di mo maangkon. Mo nang niingon si Santiago ngano man moabot kanimo ang gira, away, fighting because of your lust nga wa nimo makabot. O na, away na, na-trouble na. Job chapter 13 verse 12. Your remembrance are like into us, your body to bodies of clay. Mo na giingon ni Job, ang imong hinumduman, ang imong paghinumdum da, kung naman kay hinumduman, ang imong paghinumdum, kinahanglan hinumduman nimo nga, abo ka lang, abo. Ug ang imong lawas na nga lapukon, lapok ba gimold. Mo na iyang gingon kung naa may remembrance, kung maghinumdum ka, tanang tao kinahanglan maghinumdum jud mo kung kinsa mo, kinsa ta. Ang Ginoo ray nag-form nato. Job chapter 42 verse 6. Wherefore I abhor myself and repent in dust and ash. Mo na nagbatol da siya sa iyang pagkaabog o kanang pagkaabo. Nga naman, giluod na siya ba? Kaya kanang nagkuhan yun sa iyang yung lawas, kining lawasan ni mo nang abi nimo kung basahon nimo tibok life ni Job, gusto na siya mamatay. Gusto na siya mubiya ining kalibutan ni kay nganong ang iyang sitwasyon ba. Pero dunay pulong giingon na number 1 kadto di gito dapat gito ato puto sundon. Nga wala na ko na kuan ba. Na take note. Abot mo ba ning Job chapter 14 verse 14 ato ning tan-awon. Importante ni mao ni ato ang buhaton karon. Bisan pa kung kita gi-appoint nga mamatay ta. Job 14:14. Mo na ni ha. Ingon pa ni Job 14 verse 14. If a man die, shall he live again? All the days of my appointed time will I wait till my change come. Mo na iyang gingon, kung ang tao daw mamatay, mabuhay ba siya pag-usab? Sa tanan niyang adlaw gi-appoint niya ang time. Iyan ang gipaabot. Pero matod pa niya till my change come. Hangtod moabot yun ang pag-usab sa kuha. Mo bitaw nang night twinkling of an eye. In the twinkling of an eye, matod pa kung atog yung sabton, nganong naa may gingon twinkling of an eye. Nya sa diya nga makapil ka ng twinkling of an eye, changes man na sa atong life, sa atong mortal body into immortal body. Mo na twinkling lang. I-change na nga aron ang death. Mo nang gingon swallowed up by victory sa 1 Corinthians chapter 15. Sugda na sa 51 hangtod sa 58. Mo nang hinungdan nganong nagpasalamat ta sa Ginoo kay tungod ana nga diin nagpaabot ta. Mo na tong groaning ba kanang anong nagsimba man ta because we grown nga ang atong life ma-change. Mao po na si Job. Dili lang kay ingon nga siya mamatay, nagpaabot yun siya mo tong hinungdan nga diin. Pag-abot sa panahon, wa nay laing unahuna ni Job. Mamatay ra gyud ini, mamatay na ko pero pasalamatan ako ang Ginoo. Mo na ang iyang gisulti dito dunay sa kapulong niya. Ginoo, kung ako mubalik man sa abog, Hinoon ni gawas ko sa akong taguan kon sa akong inahan wa ko'y dala. So, pwede mo balik na ko sa abog. Kaya wa man po ko'y nadala dito, di kung mubalik ko, wa ko'y dalon. Mo bitaw na nga din kini mga butang sa kalibutan. Mo nang giingon ni Apostol Pablo kamong naay mga kwarta ug namalit mo isipan ninyo wa mo kapalit. Isipan na inyong balay wa ninyo na palit, mga butang wa na ninyo na palit tungod sa Ginoo kay hapit na siya mobalik. Mo na panikamuti gyud ni pagsimba matag Domingo. Mag-serious gyud ta. Mo na ang iyang gingon di sa 42.
nang luod siya sa iyahang lawas. Nagrepent siya kay ngano man das ra man gud ni ug matod pa niya as. Muna ang das abog, ang as abu, ang kli lapok. Muna our Father, Maker, Creator is the mighty God. Muna ang nagbuhat ana. Matod pa niya dinhi sa matod pa ni David sa Psalms 40, chapter 40 verse 2. He brought me up out of an horrible pit, out of the miry clay, and set me my feet upon the rock, and established my going. Moni gingon ni David, iya kong gidala dito sa kuyaw nga lubnganan, kanang kamatayon ba kang tao mamatay man, muna iyang giingon gidala ko niya out of the horrible. Bring me up out of the horrible pit, out of the miry clay, sa lapokon yun, kanang grabe nga lapok, kanang kuan yun ba, kanang basta lapok miry clay nga matod pa niya lapokon, kanang miry, kanang kita na mo lunangan sa kabaw, kanang dili lang ng sapa, lunang po ng sapa, pero kanang tunay nga lunangan sa mo na gitawag og mayre, lapok ba puros ba, walay tubig, murag naghalo siya tubig ug lapok nga kanang murag basta clay ba nga buhatono na lang ba, mo na giingon mayre clay diha daw kuno nga gikuha si David. Matod pa niya, gisit and sit my feet upon a rock, I establish may going, o iyahang gipabarog ang iyahang asa siya mo adto. Muna ang Ginoo mo nag-guide kang David, no? Isaiah chapter 64 verse 8. But now, O Lord, thou art our Father, we are the clay, and thou art Father, and we are all work of thy hands. Kita gibuhat kita sa kamot sa Ginoo, muna wa gyud tay mahimo ini. Wala gyud tay gihimo kanimong pagguwing dito, Ginoo nagbuot ana. Kung ikaw mahimong daotan, Ginoo nagbuot ana, kay appointed man ka. Mo bitaw na nang iyang gingon diri katurang nagdangkalyo, naggrown nga din iyang biyaan. O mo man gipaminaw sa Ginoo kadto naggrowing nga din katong gi appointed today iyang wanto kanang pagawason. Mo na iyang gingon pa ni Job sa chapter 30 verse 19 ha. He hath cast me into the miry, and I am become like a dust unto us. Diya kung gisalikway ngadto sa lapok. Kunya karon nahimo na inong kung abog ug abo. Muna basta i-cast out ka sa Ginoo. Muna mga tao nga nawala sa Ginoo. Kinsa man tong nahimong abog, kinsa man tong nahimong abo, katong gilubong nga wa gi